Bual, here he comes. Unsay ayo bay! Maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi, kanyang tanan. This is your boy, Jipoy, once again. So, kakong mga bay, namalik na punta diri sa Mualbual. Lain na sad nga bakasyonan na ato ang i-share sa inyo ha. Ang gitawag nga place kay Magic Island Resort. Actually, tupular niya siya sa Tiobas Beach Resort wherein asang ako ang first episode sa Unsay Ayo Bay. So according sa Tag-iya, kaning resort opened only for foreigners ani siya. Kaya ang Tag-iya ani gina-market sa gawas. Kaya naaman daw ang Tag-iya sa gawas. Right now since walay incoming nga mga foreigners, ga-cater sila sa mga locals at a lower price. So probably if you were watching this video after a year, probably fully booked na sila or di na sila mo dawat og locals. Temporarily karon kadawas sila og locals. So far, okay ang place. Dakpo siya, na siya pool. And as usual, ang amo ang pangita. Ang ako ang gipangita personally, hilom siya, serene, wala kayo tao, mingaw. Considering karon na meron diri on a weekday, today is a Monday, so medyo hilom siya, so maka-relax with me. Kung paminawan nimo ang place, iba mingaw kay siya. So nindot ka na siya if ganahan mo relax. Sa mga bay, mo na ilang pool. Murag lisod ko kay grabe kalawom, 15 feet man siguro ni or 10 feet ba. Murag mo ni ilang pang practicean para sa mga mag-dive. Tamay mo langoy so lisod ta, but so far indot siya kay again cameraman permente diri ha, cameraman duha. Oh, cameraman duha langoy. So mao din na technique dira. Kung basta mag-outing ani mo, anigin mo og weekdays kay tanawa. Oh. Murag private pool. Ayos kayo. Di ba? Di ba? Ko ang gi-stayhan karon. This is one of the better rooms kay overlooking mo na siya. Nako sa second story nga murag hot nga room kay tan-aw nimo. Overlooking na siya hangin kay tanan, so relax kay tanan.
iyang dagat okay lang, di gid as in pareha dito sa Basdako nga white sand beach gid nga taas kay tanan dire medyo batoon, but mabawi ra pud niya kay naaman siya pool nga nindot sad. Food so far is okay. Makaingon ko nga dili nila specialty ang food, pero so far ang serving niya dagko. Take note, if mo anhi mo, di mo kadag inyong food kay na core cage. Sikat bigyan mo albual sa turtle, no, pero sa kadaghan natong balik-balik dire kita kitag turtle sa tan-awa nato karon if makita ba ta. Kita ko sa kabuok bay. Waiter. Ayos kayo. So, mo ni ilahang dagat mga bay. If tanaw nimo, di kisa na kanindot. If i-compare nimo dito sa Basdako, which is Takagtao, wala kayo siya sand yun, nga white sand nga inyo gi-expect. But so far makaligo na mo diri, pero ay mo pa expect yun nga na siya ka-stunning, unlike na makita ninyo sa uban. Nakagwapo lagi diri ka hilom, mingaw, nasa pool, maka-relax mo kay medyo serene siyang environment yun. So if ato i-summarize mga bay, if ato i-rate na siya from 1 to 5, 5 the highest, makaingon ko mga 4. If ever gwapo po siya beach, makaingon sa ko 4.5. Ang food niya medyo okay lang. Ang place good kay mingaw, nindot lang cottages niya, makbog ko nga makarelax kay mo diri, plus ang pool niya nindot sad. So surul mo diri if maka agi mo pohon, Magic Island Beach Resort diri sa Pas Diyot. Later, sige bye, sige go.